paramedic. I'm Cristiano Ingratial, ambulance driver, paramedic. We are Lapu-Lapu City COVID Warriors! We call ourselves as COVID warriors, and it's also a tagline to encourage ourselves. See, we have to sacrifice because only few are warriors. This job is not for everybody. This is only for the few who have here, and above all sa kamot. Na kay sa imong hunahuna, imong kasikasi nga imong ibuhat pagserbisyo sa katawhan. And we always say nga we risk our lives so that others may live. So pag-start siya sa pandemic, this year, actually nag-start siya ni mga late Feb, katupang gadawat pa o kanang mga OFWs, uli pa to siya. So wala pa jud kayo tog iingon nga naana to yung mga positives, pero kami to ang tig-extract sa mga nangabot ng mga OFWs. Tapos pag-start na dayon sa lockdown nga nag-start na dayon ta sa local transmission kana nag-cater sa tutaan na sa pag-extract sa mga positive patients. So usually kami man jud na ang mo dagan ana nga mag-extract sa positive patients, kuhaon na mo sa ilang balay, i-cordon na mo ilang balay, and then tagbutangan na mo tarpaulin nga naana siya positive diha nga area, and then mag-relief sad pod mi, maghimo sa mig relief operations, pagbilin mi og relief sa mga nahabilin sa balay. And then from gikan sa balay dadon sa namo sa City College para sa isolation. Yeah, from isolation sad, if mahuman na sa ilang 14 days nga quarantine, kami sad pod na mo pick up sa dana nila dadon sa balik sa ilang mga balay. Oo. Nagsugod ko aning panerbisyo ma'am since 2008. Then I'm an registered nurse. Nasugod ko diri sa Lapu-Lapu City Disaster pag 2019 sa September. Ako may kanang sa ship supervisor sa Alpha Ship. Then ako pod ang ambulance driver. Kung kailangan sila ambulance driver na extra, ako may mo dagan para sa isa ka ambulance na mo. So kung may COVID positive patients ma'am, kami may mo extract gikan silang balay, amo siyang kuwaon niya, amo siyang ihatod sa facility na to, which is ang katong isolation facility to dito sa Lapu-Lapu City College. Ang hardest part jud ma'am katong pagsugod jud namo sa katong sa virus COVID, kay wa man mi kauli sa mong family ato for pila ka months ba. Then which is ako bagong kasal atong time niya nanakoy bugoy, which is lisod siya kuanon, pero ako lang yung giantos kay para man pod nila kay lisod man na kung muuli ko niya matakda niya sila. So mo to wala miniuli for almost 5 months sa balay, video call ra may among kuan communication. Of course, there's a feeling kanang kahadlok, feeling of uncertainty, nga wala ka kabalo, even if mag-PPE ka, nagyapoy risk of exposure, but part man jud na siya sa among trabaho. So ang amuan na lang is to mag-exercise lang jud, mig proper precaution lang jud, maggamit lang jud mi sa amo ang PPE, nya mo follow lang jud mi sa protocol nga gisat sad pod sa DRRMO
PRMO. And then ang nakalisod lang of course kay malayo ka sa pamilya, kay ato nga time pagka height jud sa pandemic kay wala naman migi allow nga manguli sa jud pod. So although lisod nga dili makauli pero murag ang imo na lang sad pud una nag safety na lang sad pud nila kay di man gud ka sure sa exposure sad pud nimo nya base nya ikaw sad pud ang makadala sad sa virus sa ilaha ba. So safety para nila nga ang amoa is part man jud sa among trabaho. This is what we signed up for. So appeal jud na siya sa risk sa jud pud. Ang hago jud na part ma'am kay ang pagsulob sa PPE ma'am, which is kanang dili sad nimo siya pwede kanang dili isulob kay lisod man if matakdan ka nya. Hago sad siya kay kanang prone ka sa dehydration kay ang imong suit init man siya gud. Sumoto na nag-struggle mi tong pag pirmirong mga months tungod sa pagsulob sa PPE. Katong pagsugod ma'am, ma-discriminate yun may kay hadlok man sila sa virus niya. Kami sad na kuwan, di sila mo duol na mo kay mo lagi kami kuno yung nagda sa virus ba kay ang ilang thinking amo manggikuha so nanasad na mo ang virus. Kanang moingon sila ma'am na sir ay lag duol din na mo sir kay naa kay virus. Mo yun ay kuwan na malain mi usahay ba. Mo masakitan ma'am pero umatay mabuhat kay mo man sad ilahang pagtuo pa sa mua. Wala na mi mas isulti ma'am kay lisod man sad kay na kontrako nimo sila ba. Ang amua lang pagpasabot lang jud nila na gibuhat nila mo para nila ang kuan niya mo tuig abot mo sa base mag decontamination mi sa mong ambulance ug sa mo ang kaugalingon. Kung ikay mo handle sa patient, of course, PPE ka, no? And then usa sa no is don't touch your face mask. Di ka pa kuanon makasugod ka kaayaw pag kikapa imong face mask. Kay remember, dali ka matakdan sa imong ba ilong ug mata. Di mo man na droplets man. Manang double gloves, change your gloves, disinfect, alcohol. Really sa dayon ka. Mingon gani imi nga doon na maka-violate, patiran gyud. As in patiran gyud, ayaw lagi ana kay kung ikaw magkatakod man kanako. So it's a mindset nga among gipuy-an. This is what we say. We preach what we practice, and then we live what we believe. Puy ang gyud nimo ang imong gituhuan, ang imong nakatunan nga mao na pamaagi makasurvive ka. Primero, pagsud ang mag-una gid ang disinfection team. Sa katawo magdag suit, i-disinfect niya. Then musuday ko as a leader, mangutana day ko sa kwan, kinsa man ni si Mr. So and so? Asa man ni siya? Ang first question, nganong nagpa-test bang ka? Because we want to know unsay cause nga na-infected siya. So that we can analyze sa community transmission. Kung na mong mga ngan, i-report na mo. Moabot ang City Health, contact tracing. Lain na to nga team City Health. Sila yung swab. Nga, pagitao na sa dila ang first at secondary atong nakamit sa mga tao. Pangitao na sa to sila. Na doon ang contact tracing na sa iyo mangita. Pag human, extricate na mo ang patient, niya, magbutang mig mga warning. Bisagwa ng patient, ibutang. Red area, red ang tarpaulin, biktima ni COVID. Sa gawas, warning within the community. Naaaran dinhi ang virus sa inyong community, nagpaabot ra, nga kamunasad ang matakdan. Ato siya iampo. Ato tabangan ang ilang family. In short, we must be transparent nga siya nagpositive. Dili na to taguan. Ang uban mga hadlok. Ang uban mga uwaw. Dunay usahay moabot mi og an hour convincing. Mao ba?
People are into denial. Deny mo gusto, lagi ko, asymptomatic. Yes, you're asymptomatic. Maingon pa, sus, napay ka ni uban, makiglalis pa. Kung sabihin mo gusto, makiglalis ka na ako o protektahan ta ng imong bata. Jud man pasabton lang jud silang maayo if it take time jud namo nga mo stay jud sa lugar para lang jud ma-explainan sila kay usually manggod ang kanang mga tao nga gahi jud kaayo kasagaran na nila misinformed lang jud sila, so na sila notion especially nga kanang daghan na kay sila mabasahan sa news or mabasahan sa Facebook ana ba, so mao to ang ilahang i-follow mo sad pud to ang ilahang sundon ba. Oo, so ang once nga naa nami sa site kuan lang i-properly inform lang jud sila sa kung unsay dapat buhaton, unsay mahitabo sa ilaha kay ang kuan man sad same sad gyapon merg ang level of uncertainty ba kung asa sila dadon, mag-unsa sila didto nigabot. So if mo take time jud mi during extraction nga pasabton jud sila and even kanang community engagement sad pod, so dili lang ang katong sa balay nga affected nga amo ang i-engage but mo take time mi nga ang tibuok area amo sad pod explainan sa kung unsay nahitabo. So pasabton na mo nga kanina nay nagpositive sa inyo ha, so please exercise lang jud og kanang precaution gihapon ana proper hand washing ana, so pasabton lang jud sila jud. Stay safe lang jud o please observe safety health protocols, labi na katong hand washing, nya social distancing o pagsulob og face mask. Nya kung wala kay gawson sa balay, importante ayaw lang jud si gawas-gawas, antos lang sa ta para ato aram gyapon ni tanan. Dili lang gyud gihapon ta mo kumpiyansa mo follow lang jud gyapon ta sa mga health protocols nga giset sa DOH even sa IATF. Unya kami bilang sa DRRMO of course makadawat sad pud ni anag kanang mga negative encounter sad pud kay of course makasabot man sad pud ta sa mga patients nga ang uban na irate, ang uban kay kanang mutray og hangyo ana ba, oo, pero sinabtanay lang sad pud nga kami ga buhat lang sad pud mi sa mong trabaho ana ba, and ano lang jud dili lang jud gihapon mo kumpiyansa, proper hand washing lang gihapon, mask lang gihapon inigawas, social distancing lang gihapon kay since manggod nga katong pag time nga nagsunod-sunod sad ang zero cases pod especially diri sa Lapu-Lapu, murag somewhat naki-rejoice pod ang mga tao ana ba, so murag nakagawas na silang mabalay, murag naka-feel sila freedom ana ba, pero even ato nga time naara jud gihapon ang virus ba. Oo, so especially karon nga nakasud na diri sa ato ang UK nga variant, so all the more pa jud nga dapat mo bantay gyapon ta sa atong mga lihok. Okay, to my fellow frontliners, di lang ta mawadan og kusog og di lang ta mawa og kanang pagsalig sa Ginoo, mahuman ra ni natong tanan. Ya, kuyog ta hangtod sa kaangturan. Laban kay of course kami nag-start man jud mi diri sa pandemic since March pa of last year. Oo niya, of course maka-feel sa jud pud og kapoy, maka-feel sa jud pud og kanang init sa ulo ano ba, expected man sa jud pud na siya niya, kasabot man sad sila sad sa risk involved nga sa ilang na gisudlan, so kuan lang kato lang sabtanay lang dyan. Oo. Everybody is acknowledging it. Nga mga frontliners are COVID heroes, right? In our definition, we are not heroes. The real heroes, katong naking atubang, katong nasakit, o nakasurvive. That's war, di ba? We are into war. Kaning pandemic is a war. Katong mga nangasamad, nakasurvive, are the heroes.
Kami dili mi heroes. We are just warriors. Kami rin mo tabang sa mga tao na pero ang the real good kato gyud nga sakit og naka-survive.